niabot og 29.68% o ana sa 607 crime incidents ang natalang giubos sa 8 focus crimes sa Davao Region. Kini ang gibutiag ni Police Regional Office 11 spokesperson Police Major Catherine Dilaray diin naguna sa dunay dakong pag-us-us mao ang kasong robbery nga niubos og 42.61% ug gikan sa 176 cases niubos kini ngadto sa 101 incidents sa tibuok tuig. Gisundan kini sa kasong rape nga nikunod og 31.71% og ikatulo ang motorcycle carnapping nga niubos og 34.5%. Matod pa ni Piero 11 Regional Director Police Brigadier General Leon Victor Rosite nga kung dili kini mas mapalabuan tingwaon sa kapulisan nga mamitinar ang maong status nga dili mosaka ang mga natala ang krimen pinaagi sa crime prevention activities. Gipasabot ni Police Major Dilaray nga bisan taas ang crime solution o crime efficiency rate niini mas labing maayo kung mapugnan ng daan ang pagpangitabo sa krimen nga maoy padayong gipaningkamutan sa buhatan. Dugang butyag ni Dilaray adunay gihimong pagtuyok si Brigadier General Rosete sa tanang city o provincial police offices sa pagsuta kung unsa pa ang kinahanglang buhaton o i-provide nga mga kahinaman alang sa mas epektibong crime prevention operations o community relations. Katropa, kaping nga healthy dunay glutatayan ang collagen ang imong gipangita mag Santon Gold Coffee Mix na alang sa nagkayosang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Gabalas, XFM News.